Tawhanon nagpadayon paglingla sa pagsaysay sa balaang libro. Ug ang mga tawhanon nga wa masayod nagsunod apan napuno silang salaod. Masayra ninyo eksaktong panahon nga abli na ang paglihok sa yuta. Abli na sa hangin. Abli na ang tubig. Abli na ang kalayo. Manginaot kamong tanan nga makasabot usa lamang among ipahinumdum sa tawhanon. Dili kamo malimot kung kinsa ang nagmugna kaninyo. Dili kamo malimot o kamo diin gikan. Ngano kamong nabuhi sa kalibutan, o ngano kamo anay hait nga sa labutan, o ngano kamo nga makita ninyo ang anindot nga gidibuho sa man nga kalibutan. Manginaot nga kamo makasabot. Dili niyo tulog-tulogan ang kasaysayan sa balaang libro. Manginaot kamong tanan nga mubarog nga iya sa man. Ang dalan ninyong isubay, ayaw ninyong tuisa. Ug saktong panahon, kamo masayod, ug ang inyong dalan, nga iya sa man. Panangdautan, maningkamot paguba, sa dalan nga iya sa man, ug kamo pagaling lahon. Manginaot kamong tanan nga makasabot, ug kamo magtuki ug ngano nga ang lugar, ang pangalan balaan. Manginaot kamong tanan nga makasabot sa tanan nga kasaysayan. Dili niyo ilapos sa pikas dalunggan ang tanang mga mensahe. Dili lang ninyo tanduon, ug dili lang ninyo ibaliwala ang tanan nga mensahe nga inyong madungog sa balaang libro. Manginaot kamo nga makasabot kanunay. Dili ninyo ilapos ang mga mensahe. Mga apostoles nagdaog pong mubarog na kamo ug angay na kamo nga saligan samahan. Dili niyo ipatigbabaw ang inyong mga laraw nga kamo mga maglaraw nga mulingkod sa lingkuranan sa hari. Ayaw kamo pagplano og laraw nga kamo mulabaw samahan. Ayaw ninyo kaputa nga ang gahom nga ihatag samahan nga kamo mulabaw samahan. Ayaw kamo pagsama sa gimugna samahan nga si Satanas. Gusto siya nga mulingkod sa lingkuranan samahan. Manginaot kamo magipili samahan. Dili ninyo mabuhat sa gibuhat ni Satanas. Manginaot kamong makasabot sa kasaysayan. Manginaot kamong tanan nga masabtan ninyo ang kasaulogan sa pulong sa adlaw igpapahulay. Daghang nag-angkon ana kanilang kaluwasan.
Dili sayop ang ilang gimensahe. Ang mga tawhanon nangita ug kaluwasan, nangita og dalan sa mga sama sa espirituhanon nga naa sa balay alampuanan, nga sila nakita nila sa panahon sila tawhanon pa, nisulod sila sa simbahan o balay alampuanan, nga nakita nila nga makatabang kanila ang pari. Pankaron nga sila nang gawas sa ilang lawas, nakita nila ug unsa ang balay alampuanan ug ngano sila wala kasaka sa gingharian sa man. Gumikan silang nakita sa lugar balay alampuanan, tanan gibaligya sa parian, gibaligya ang mga pulong uribulto o hulagway o pagsaysay sa kamatuoran o pagsaysay sa balaang libro, ilang gibaligya, gipangwarta. Manginaot kamo nga makasabot. Manginaot kamo nga makasabot anay laraw sa mga dautan nga dili angay nila tuhuan ang inahan sa anak sa man, nga mao nanamkon sa anak sa man, naglaraw ang mga dautan nga dili angay pagasampiton nga si Maria usa ka balaan. Kung iyong masabtan ang laraw sa mga dautan, maningkamot paguba sangan sa inahan sa anak sa man. Si Maria usa ka dalan ug siya ang gimensahian ni San Gabriel Arkanghel nga siya manamkon og mga anak ug lalaki ug paghinganlan ug Hesus. Apan ang dautan maningkamot pagguba nga dili mabalaan si Maria, gumikan sa pagsulsul sa dautan. Manginaot kamo makasabot. Matkunan ninyo sa social media nga madungog ninyo kana nga maabot sa balay alampuanan o simbahan kung kinsa ang nagmensahe ni ana nga dili nila angay iapil angan ni Maria. Pan kung iyong sabton mugna sa dautan, manginaot kamo makasabot ug unsa ang kasaysayan sa inahan ug anak sa kalibutan sa niunang panahon sa tawhanon. Manginaot kamong tanan nga makadungog sa social media o sa tawhanon ang wala masayod, imensahe sa wala na sayod, ug kamong nakaabot sa lugar nga balaan, tukia kaninyo ug ngano nga kamo ang lugar nga gimensahe nga balaan. Manginaot kamong tanan nga motuki sa lugar sa man ug magsaysay sa kamatuoran ug dili kamo malimot sa pagtawag sa ngalan sa Diyos Amahan sa langit. Salamat. Salamat man.